Ma'am, tagpila na imuhang ice cream, ma'am. Mo ni mamaligya og ice cream, guys. Yo. Makatawa ko din. Halo, hi. Ala palpak juga mamo, kuan mamo po. Kana na lang uy ato nang tabangan uy kaysa magkuha pa ta. Pwede mo na ipag-ugod sa kuwan. Papas naman na. Paipapas na. Ano Ano doy? Dato lang ang ulo. kana sa turun na.